So that verse is a friendly reminder sa tua nga mga Kristohanon. So ang pulong sa Ginoo wala naga-condemn kanato. Wala nagatulak kanato nga palayo ta sa Ginoo. Apan ang pulong sa Ginoo nagatudlo kanato, nagabadlong kanato, nagakorek kanato aron mahimo tang evil atubangan sa Ginoo. Aron mahimo tang righteous atubangan sa tumboy nga Dios. No? So diha sa mga pulong sa tumboy nga Dios sigala igsuon, masayran nato kun unsay mga will sa tumboy nga Dios nga ipabuhat niya kanato, no? So diri sa kalibutan naay mga task ang Ginoo. Ingon gani nila nga we're born in this world with a purpose. No, wala ta na tao sa kalibutan nga walay purpose ang Ginoo, walay plano ang Ginoo. Natawo ta sa kalibutan diri sa kalibutan tungod kay naay plano ang Ginoo, naay purpose ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. And mo na siya ang angay natong Tagalog dakong pagtagad kanang ginaingon nila nga task sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. So siguro wala ta kabalo karon unsay task sa Ginoo apan through this verse Matthew 7:21 nga dili ang tanang nagasangpit sa Ginoo sa ngalan sa Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lang man nagatuman sa kabuton sa Amahan. Mo na hibaw-an nato kun unsay gusto nga ipabuhat sa atong langit ng Amahan kanato. Bantayan nato na siya. Himuan nato na siya. Aron kining verse is naga-remind kanato nga duna day plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. Duna day gusto sa Ginoo nga iyang ipabuhat sa atong mga kinabuhi. Apan wala lang ta kabalo kay nga naman tungod kay wala man nato gitagaan og kanang atensyon, no? Wala ang atong atensyon dito sa mga task nga giipabuhat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi kay naga-focus ta sa mga butang nga makita sa atong mga mata. But hopefully nga karon nga adlaw higala igsoon nga ma-remind ta kun unsay mga task sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. So hinumdumi nga wala ka nagkinabuhi diri sa kalibutan nga walay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Naa ka sa kalibutan tungod kay naay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. And keep on doing what is the will of God diha sa imong kinabuhi galaigsoon. So muna siya ang friendly reminders from the Word of God for today. And God bless. Thank you for watching this video. Bye bye.